Bisan pa man igsoon kung mubati kita og mga kaluyahon sa tong kinabuhi, mga pagsulay, mga persecution, bisan pa man unsa nga mga trial sa tong kinabuhi nga atong ma-encounter, hinumdumi sa kanunay igsoon nga padayon gayud sa pagpahimuot sa Dios, padayon gayud sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, padayon gayud sa pag-share sa pulong sa Dios sa imuhang pamilya, sa imuhang mga amigo, amiga o sa imong mga katrabaho. Isangyaw kanunay ang pagkamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hinumdumi sa kanunay nga ang pulong sa Dios dili gayud kana ginapos. Ang kinabuhi ni Kristo kaniadto daghan siyang mapagsulay. Daghan nga mga persecution sa iyang kinabuhi. Gilutos siya pag-ayo, gibunal-bunalan, gipaantos, gigapos o gilansang siya sa cross. Apan igsoon ang pulong sa Ginoo dili ginapos. Maong si Jesus nagpadayon sa pagsangyaw, sa pagtudlo, sa katawhan aron sila motuo nga adunay Dios nga tag-iya sa atong mga kinabuhi, sa ilang mga kinabuhi. Ikaduhang Timoteo 2 versikulo 9. Nagantos ako og gigapos gani og kadina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa igsoon hinumdumi sa kanunay. Ang pulong sa Dios dili ginapos. Mong padayon sa pagsangyaw, sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Tungod kay pinaagi na ang Dios mahimuot gayud sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. God bless sa tanan.